Iyan ang dalan nimo hagian. Idagalang mga talang sa bisyo ng awagtan. Iyan ang dalan nimo hagian. Idagalang mga talang sa problema ng awagtan. Sulod sa alim patakan, dili basta-basta magpadala. Maski unsa man na ilang rason, dili magpataka sa mga hagad nga makamubog lupad. Sa mga tapok nga ang isitan ng puros lubad. Pilion jud ni mong sakto, dili tungod kay gusto, kundi tungod kay maunang pinakamaayo nimo. Lisod ng mahulog sa bating nga desisyon, kaya nguban na lumos sa ilang mga pait nga sitwasyon. Maunang huna-huna ayaw pataka ug pili, wa manggoy magmahay kung musulti lang ka ug bili. Way ulong maglabad, way kalag nga mulupad, way ginikanan nga magmulo dira si mong tapat. Iyan ang dalan nimo hagian. Idagalang mga talang sa bisyo ng awagtan. Iyan ang dalan nimo hagian. Idagalang mga talang sa problema ng awagtan. Ikaw ra to ang nagdala sa imong kaugalingon, kung ano nalubong na ka sa bisyo dira karon. Dili man puto sala sa kung kinsa man tung nang hagad sa sinugdanan, kung ni huna-huna lang kag balibad. Naminaw lang tani sa mga tambag nga gihatag sa ginikanan, kay sila to ang imong kahayag. Kay kung masayop sila insaktuha lang nang imuha, ayaw dayon ni solusyon maski unsang kabuang. Ayaw kalimte, dili tanan panghitabo aksidente. Ang uban tinuyo ang dako, permanente lang isulod sa kasing-kasing. Ginoo, pamilya o kinsakto nga pamate. Iyan ang dalan nimo